kape. Ang ganing usa wala ni. Upat murag tagpusa-usa sa kapwa na Wala tayo. Ang pampers din. Wala ni. Usa. Ito sa usa. Dili mo ni. Yan, bugas, no? Yes. So hi guys, so welcome back again. No? Kasama ko si Reggie Ponce DJ at saka si Reggie Ponce lang pala kasi Kuya Adjudage kasi mag-repack po kami. Bigyan po namin yung tatlong matatanda na nangangailangan yung mga tigulang po doon sa upper bagal nga. Yan, so mag-repacking muna kami sa mga ibibigay namin. So maraming salamat po kay Miss D at saka Miss M po. Yan. Thank you po, Miss M at kay Miss B. Miss B. Ang kaning, okay. So, na sila, B? Oh, pero ang kato na ay bukas, kailan ito tagaan? Oo. Yan mo na tagupak-upak na doon sa ali, oh. 1. So, patupat. No, patupak sila. Doon sa Dua. Kaya murag, oh. Ang kape. Ang ganing usa wala ni. Upat murag tagpusa-usa sa kapwa na Wala tayo. Ang pampers din. Wala ni. Usa. Ito sa usa. Dili mo ni. Yan, bugas, no? Pati ka buko sa Ha? Pati ka sa Oh, pero si Tilde, Way pampers. si Tilde may pampers ko. Oo. Pampers. Kaya mo sa kaya si bukas gapon. Oh. Ito after, yung mga something na po, ano? Gatas. Wow, gata mo, malaking gata. Kini siya kay katuning sa tiguang nga katong dili kay mukhang First, oo, kaya sa mga ano ko ayan kini gatas dalag ko kato nang kagtildi og katong nga sinanay katong buta gani yan Oo. sa Hindi ako, hindi na. May gatas, bugas. Kape. Yan, nung patubo. Sa dito eh. kana siya kay o kana nya katong ato to naghalag energy ng katong tiguang nga kuan basta kan to iya ha katong naluto tayo ko ano. So yung chocolate iya dito ng chocolate. Ini ko nga ni. Nalay patalunod sa gatas at bugas. Napalil biscuit ay na mga dilata. Kani, ang biscuit pila. Ang kilibang sila ni kang nanay at ibutang hatag katong kini sa katuning ano naghigda Biscuit usa. o sa usa sila. Yang noodle ang sardinas. Bago patupag doon guys sa akong siguro. Kini, bulan. usa man ni graduhan ya. Na imagine. Dua meron po tuko-tuko ara. Pero pwede na sa tiguang ni tanan ang kanang kuan sa kani sa tiguang ni tanan. Ini, usa ka biscuit patulunod. Usa ka gatas. Oh. Ini ka tirang mo. 16 lang kabok sa lina sa patupag sila no. Oo. Mura ko patupag doon sa sarane sa kuan oh. Ludo. Patah ibutang dire. Daghan lagi ng inyong haligi. Wala man ni. Kini sa tiguang ni ha, sa tiguang ni katong iya mo o da sa lumo. Sardinas upat ha. Pati Oh. Pati ang corned beef. Bakar ni Norte. May corned beef lagi O mo. apil tag nang kuan din. matupat sila rin. Oh. Ang gaw. Hoy, kang nanay ni nakuan ha. Nana sin buta si nanay diri ko. Asa man gikan? Asa gikan ni saging? Ito, sorry. Wow, murbuam siguro Kini. Dami duty jud wala kang uli. Sunod. Kini kay sama ni Corn beef. si Tilde, wa pay kuan. Kini Dili na, dili na.
Ya, na o. Ano yung upat ka sardinas? Kani na biscuit. Corn beef. Nanya ni biscuit. Asa may katildi anak to? Kani din. Paano na tugngan? Kaya doon na yung sardinas to. Oh, na. Corn beef. Pila ka corn beef tag? Hindi naman ko 16 magpupat ng guro. Corn beef. 1. Carne norte. Nagkuha na kanya pagkuha pa bukang ko. Upat ni. Bago pa ang corn beef. Sago lang nino? Corn beef carne norte. Dili na. Sagusa na o. Pero ano? Puguran niya. Ulura? Naradan ko. Murang sakto na daw no. Wala, sardinas ni nanay. Upat. Ito na niya. Upat na niya. Sardinas, upat. Sige. Murag more pa ang noodles mo. Why noodles kayo dito? Ang sunod may upat ka sardinas, upat ka corn beef, Upat. Usa ka gatas. saka gatas na Usa ka biscuit. gatas na pila ni 1,000 grams. Umur na. Sunod. Piko. Kasi diba? Kamali pahalaan ng kuan. Yeah. Ako alam ko na bigas sa isang bigas sa 5 kilos. Tapos kape na isang tay. Na mayroon na ito dong. Ito na lang eh. Ang imo ang pila ka kape dong. Pila ka inani oh. Wala na sila. Usa na sila. Ang ano man dito ba? Ang noodles, pati pila ka noodles. kaya katuning usa ka buta. Adili katong kuan, katong mama ni kuan, mama ni Ako mama ni Iti no. Oo. Tapos may biskuit. kana Bugtuloy ka ng imuha dong. Asa ka ni? Mm. Kani ka din. katildi na. Hala, dili man kang asa to na idaya-per. Kana na idaya-per kato na kang kuan, katuning sa mama ni Idi. Kini siya. Kana idaya-per. Kana sa kang tildi kato na ibugas ka tildi ha. Ano bugas John? Na. Wala idaya-per. Wala idaya-per. Wala kini katuning sa dataga tong bugas. Oo, na kuan. Okay. Ah. Anak ni mama niya. Di ba yun na ni? Upat. Oh. Sakto. Dipulo. Tutulo na lang mga pagto. Dipulo. Okay. Kaluhat no. Oh. So yan guys, natapos na po namin mag-repacking, no? So, 4 po ka, ha? Nanay yung bibigyan namin. Yan, no? Tapos yun. Tapos ito. Wala madapa baka na. Bakit kami ako sila kami no? Ay motor bitaw ta. Okay na. I-transfer na lang uban, o saman. Oh, saan ko na yun? Pwede ko mo duha ha. So, usa lang mo, duha ko, ha. Magbuyo kasi mo tanong gidado. Ang katong gamay kaya. Pwede na mo sakay ka kaya? Okay ra? Ang plastic din no. Ako biya dito na kasama. Makakuan naman ng usa kaya. Ha? Ang duha rin sa umos. Yang imo ka na basta bako ni magkuha. Carrot day. Okay na ko. Sure? Agad na kalimtan ha. Kabali ba? Kini kay sa nanay ni atong butahan. Ako may naman ako ang Ako atong pan balang basta ang way pampers ka na naitil din. Ang kini sa kay mama. Oh, ito na pampers na usa. First. Okay. Ang kamera ni mo Jit. So yan guys, lagay namin sa aming mga motor. Yan o. Dito ko ilagay. Ayan. Ayan guys, ready na po. So abangan nyo guys sa pagpunta namin, next video ko. So ayan, ready na po namin yung mga
Philip. Yan, so maraming salamat po kay Miss B at saka kay Miss M. Maraming salamat po. Sama namin sila ng Ricky Punsi. Yan. Tips niya. Yes, hello po. Yan. So maraming salamat po kay Miss B at saka kay Miss M. Maraming salamat po. Thank you. Thank you po Ma'am Miss B at kay Ma'am Oo. Miss M. Okay ka dara, Meme? Ano mong kamera? Dara.